Dre sa pagtinda ba dili bala makasala og maninda og mga ilimnon nga makahubog og sigarilyo. Salamat. So, unang-una, ang ating katawan ay kinakailangan talaga natin na alagaan. Kung sobra na sa pag-inom, kaya nga merong sinasabi diyan, drink moderately. Pero yung sigarilyo ay makasira talaga 100% sa ating katawan. So, may kasalanan ba? Lalo yung maninda ng sigarilyo. Magkasala tayo, siguro accomplice, no? Hindi tayo nakakommit but accomplice. Tayo nakakommit pero nakakontribute tayo. Pero sa pag-iinom, nasa sa depende yan sa individual. So for health reason, iinom ka lang ng kaunti, hindi masama yun. Okay? Naikapsyon diha mga igsuon na sala ba ang maninda og ilimnon og sigarilyo. So mao kadto ang opinyon ni Pari Darwin. So kita mga igsuon kanya-kanya man gyud mga opinyon. So kita magbase ta diri sa Bible. Unsa jud ang plano sa Dios alang kanato? Pwede ba ta mo inom og mga ilimnon na makahubog? So atong basahon diri mga igsuon sa Panultihon 20 verse 1. Ang bino makahimo kanimog sabaan o buang-buang, busa ang paggubog-gubog binuang. So nabasa nato mga igsuon no, ang palabig inom o ilimnon makahubog, makahimog sabaan o buang-buang, makawala na sa maayong pangunahuna. So mabasa po nato diri sa Lucas 21 verse 34. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo pagpatuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon. So ingon nga diri mga igsuon no, pagbantay kamo. O naay warning alang kanato mga igsuon. So unsa man pasabot sa Ginoo ani, kay puro man jud warning ang gihatag sa Dios kanato. So ang gusto sa Ginoo mga igsuon, ayaw na lang jud pag-inom. Ayaw na lang jud paninda ug ayaw na lang jud pag-inom og ilimnon na makahubog. Klaro kayo na daghan kayo mga negative na gihatag sa Dios kanato kung kita muinom sa ilimnon na makahubog. Mas maayo na ato kining isalikway sa atong kinabuhi. So naa na po siya giingon diri na verse Episo 5 mga igsuon na ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. So gidiretso na lang jud sa Ginoo na ayaw kamo paghubog-hubog kay ang tao dili makapugong siyang kaugalingon. Pag once na makainom na gyud ng mga igsuon bisag gamay jutay, matintal dayon kay huyang lagi ta mga tao mo na ang gusto sa Ginoo na ayaw na lang jud pag-inom. Mao ni ang plano sa Dios kanato. Mas maayo na kanina lang daw ang atong buhaton. So basahon nato sa 19, tingong haa hinuon ninyo nga mapuno kamo sa espiritu ug sa inyong pagsultianay gamitan ninyo mga salmo, mga himno ug mga balaang awit. So mao kini ang gusto sa Dios na awiti ug daygan ninyo ang Ginoo sa kinasingkasing gayod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Pasalamatin ninyo kanunay ang Dios nga Amahan tungod sa tanang butang. So mao ni ang gusto sa Ginoo na ma-filled ta sa iyang Holy Spirit, makatarong ta gunahuna, makapasalamat ta sa Ginoo, makadaig ta sa Ginoo, makabuhat ta og maayo kaysa magpatuyang ta sig inom og ilimnon. So klaro kay mga igsuon no, daghan kay mga negative na gisulti ang Ginoo about sa mga ilimnon na makahubog. Mas maayo mga igsuon na dili na lang jud ka maninda og ilimnon na makahubog og sigarilyo. Kay wala jud nay maayo na gihatag sa tao. Makadaot lang na, makaguba sa hunahuna, makaguba sa lawas, makaguba sa pamilya. So mas nindot na ang imong itinda mga igsuon kana makaayo sa tao. So ayaw lang paninda. So para dili ta makasala, dili na lang ta maninda na makasangkot didto sa kadautan. So ana ra mga igsuon kay ang Ginoo mo provide man jud sa imuha, mag-provide sa tanan nimong panginahanglan. So daghan pa ka pwede itinda mga igsuon, dili lang kay sigarilyo ug inom, pero kung moingon ka ang sigarilyo ra jud og ilimnon makadako og income sa tindahan. So mga igsuon, ayaw na lang. Bisan unsa pa kadako sa halin nimo sa imong tinda, pero nakahatag man pud kasamok sa imong mga kasilinganan, ayaw na lang. Maninda na lang kadiya og mga pagkaon. Oh, lindot pa na mga igsuon. God bless.